Ayong adlaw, gibuli ko tanaw sir. Ay, Unsa gipamati kini mo ron sir? oo nga tiil. Gahi Oo. ka. Ha? Gahi. Wala pa kung tag mo gahi ka mana. Program. Ug mo kam siya, dili mo takingking. Oo. Unsa pailaen? Ano. Tud. Likod unsa pa? Duha ra ka buok? Oo. Wa na lain? Asa gani ka sir? Tuloy. Agonoy. Hagonoy mismo. Oo. Shout out sa taga Agonoy atong tabangan ni. Nang kay dagagahi daw yan tiil, cramp atong tabangan. Agonoy, Davao del Sur. Ha? Kung yan ang posisyon, sakit? Ay, matatoy ka man. Kung anahon sa asa, sakit yan napita. Ya, ilang adlaw na na. Dayon ma'am, gusto ma'am. Ha? Eh, ano mo? Sakit lang. Ilang na lang. Magkadugay mo na siya. Matandog na siya. Mausap yung nilaktan. Ay naman mo. Mo marag iiwas man yung mga sakit. Nalaktan ka. Ligo kang pagtuha po ni Bill? Wala na lang ligo. Pagtuha po ni Bill, wala ka na pinamasa, hapat ligo. Sahay. Inainayin ka nagundang ha, kaya magpasko, umawa ka na. Pagtuha po ni Bill, mabasa ka sa dili. Ang mahago ka sa dili. Pagtuha sa palay, hindi ka dili. Sa hapat ligo. Ano man, mapas mo akong lawas. Ang tawagan na niya, pas mo sa usok. Kaya kung di ka maundang anak, kaya yung daan na ma-paralyze ang mundo. Realidad yun na siya. Pero noon, na may advantage siya, di pa na karoon. Dugay pa. Hindi na pangalan? Ha? Mark. Ha? Aibo. Ang pangalan mo? Aibo Mark. Ako Pilipino. Mark Aibo. Mark Aibo. Kayo? Wala, di pa. Papagay gilot, no?